gining bataan ni ba? Imbis tamaan ko kung kwartang pambayad sa asa, nawalaan pa jud og 20. Maray lain nagkuha ato ba? Si Maria ra jud. Bantay man jud kang bataa ka. Daghan na nakaon, Mary, oy. Ingon-ingon ba dun si Mami na wala na daw siya kwarta. Dahil ito, partindaghanan niya sinsilyo sa iyang pitaka. Mao ni nakapalit kog daghan kaayo nga makaon. Kay gikuhaan man akong 20 ang iyang kwarta. Walang nakabalo. Nakautang pa jud ko kay Uncle Brian. Tara mo uli na ta, Mary, kay kauna na ta sa balay. Wala pa jud na uli ning bataan niyo. Ako daw pangutan si Claire. Claire? Nakabantay ka ni senyorita nimo? Ay, Reyna, si senyorita. Nakita naman ako to, padulong tindahan. Nagdagan-dagan manggani. Mao ba, Claire? Kasayo po nila ang ni bataan niyo, pa'y pamahaw. Unsa po ni Serena? Dili na lang kabantay kang senyorita. Kay unsaon, sige na magpagwapa. Si Maria, oh. Kanta-kanta pa. Ako daw ni pangutan-on, be. Mami! Asa kagikan? Inya nga nung daghang kay kag pagkaon dala. Dito ko gikan sa tindahan nila ni Uncle Brian, Mami. Nakakita man ko og kwarta si mong pitaka ka ganina. Muna gipalit na kong makaon. Giutang na kong sobra. Tanawa ra? Ikaw dyan na nagkuha sa 20 sa kong pitaka? Ingon ko, wala kay kwarta. Nya pagtan-aw na ko si mong pitaka, dagan kay sinsilyo. Muna gikuhaan ako. Gipalit na ko aning makaon. Perti yung badlungunan ni senyorita, oy. Pastilan ni mo, Maria, katong kwarta sa pitaka, pangbayad na ko to sa asa. Kung saan ako diron, asa ko ipuno ato. Ina, itugon ko sa inyong center chip dito sa asa. Imo na lang daw bayad ang gipaabot. Lucio, daghan na kay tao dito. Saan? Kulang 20 akong pambayad. Ingon ba atong di ori na? Kung di daw nimo yato day mong bayad, muanhi daw sila karon. Mami, ato na dito. Ikaw na lang daw gipaabot, oh. Kulangan kay 20 akong kwarta no, kay gipalit ni mong makaon. Suraban jud kay kang dako ba? Nag-ingon pa ka, Mami. Nga imuha ditong pangbayad. Ingon magod ka, wala kay kwarta. Nya da ito, daghan kaayo. Senyorita. Gudong pawex, ayaw si panungog ha, kay gisapot ba ako? De, kapiso. Kapiso gyapon pusilon tanoon ka mauni ang bagong dulaan ni Tisoy Armalite biya ni nakaingon na ni Hala, Mami. Tanawa na kong dulaan ni Dudong Pawiks. Gwapo kayo. Palitin ko na, Mami, be. Palitig gihapon, kulang man kay tog 20 akong pangbayad sa asa. palitiray na 50 raman ni Ina, pagdali daw ba? Ikaw na lang ba yung gipaabot dito ah? palitan ni senyorita paulian ako ni simuhag 50 kinay mong mami Ha, Mami. Malitan ng dulaan ni Dudong Pawiks, Mami. Wala lagi ko'y kwarta, Maria, kay pangbayad ako to sa asa. Dagan mong gani kay ito si mong pitaka gani. Gahay jud kay kagulo ha. na palitan na ni senyorita o dara o tago ni te god Maria, wala tay kwarta. Pasilon na ka noon, nana. senyorita 50 lang na Ako na ni. Bang! Bang! oy senyorita ibalik ng dulaan ni Tisoy Balik yapon! Bang! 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 Bang!